Ma'am. Nagmata na day ka, Noy? Oo, ma'am. Nagluto ko diri, ma'am. Istoryahanay na magaling din si Bay Sidro. Di ay? Mao pa may paglakaw atong mano, baguhay pag yun. Paano mo to siya, ma'am? Nga mura mang naluod. Nagluod ay ito. Nalanghid man gud siya na ako, ma'am, nga atura ko no siya istar sa imo iyaan nga si nang busyang. Oo. Nagisgot man gud minoy ni Mano sa among pagkabutang dinhi. Nabalaka lang gud kay tos Mano nako ba nga ni Marlon og ni Tio Sibyo nga gusto na gud kayo nga papaulion ko dito sa La Libertad. Bitaw. Ano mo sana si Sir Marlon o si Don Eusebio? Di mas sila mahimutan nga ni Akadis Bukit. Ay da. Laktod pagka-istorya noy kana si Marlon hadlok na siya nako. Nadlok na siya nga ilogan nako. Nga in town, di ba in town ko mangilog? Ano gud taon? Para manggod niya, ako mo'y pinakadakong hulga siyang kinabuhi. Basta lang po na nila, oy. Eh, sa una naman na sila no, sa buhi pa si Mama. Huwag tarong tagad si Tiyo ni Mama. Gusto manggod ni Tiyo, nga dili may manggilabot sa tanang kabtangan ni Lolo Andres. Mo nang walay tarong buot si Tiyo ni Mama. O gusto sa dila nga, din ako mupuyo din hi. Nya sapak sa kay na sila noy nga ang mga tao din hi ba mo ila o mo respetar nako. Sakit kay na silang buot. Nganong gud taon nga naila naman ka dinhi nga anak ka ni Senyora Tomasa Serapin. Unya, anak po na siya ni Don Andres Bermejo. So, ang saktong pagkasulti, igsuon as mama nimo og si Don Eusebio. Unya, Nakahibaw man sila anak noy. Di mo sa dyan na ikalimod nga si Mama anak yun ng Lolo Andres. dili yun na ikalimod, ma'am, oy. Di yun na mahimong baliktaron. Parehas na gud na sa 1 plus 1 equals 2. Di ginamahimong mahimong 3. 1 plus 1, 2 na gyapon na, di ba? Kibaw na sila anak noy. Pang-maamaw lang yun na sila. Di lang sa yun sila gusto nga hatagan og kredito si Mama nga anak sa ni Lolo Andres. Mausag bitaw. Mao nga nagkasabot mi ni Mano Sidro nga adto lang sa siya ni Tia Busyang. Di ko gusto nga mapil-apil siya sa kasilag ni Marlon og ni Tio Sibyo. Ya, parte sad anang papaulion ko nila, di sad ko musugot na Samot kog kagamay o kung musugot ko sa ilang gusto. Palitan ni daghan. Oh, palitan ni daghan. Kana-kana, palitan na to, balik na ta. Mantay ha, Palit ta tanan. Dili bro, dili. Floor. Dali ka na. Lili, bro, lili. Floor. Mama ni gisulog ni nanay. Uy, grabe sa country, Si ha? Pontonis, lili lang. Pili, ato ng kanon. Bantay ha, mayaran. Ma'am, kung unsay, bisag unsay ang pilion, ma'am, palihog lang ko kung ano ha niya. Hala, Andoy! Ganahan ko, ani! Ano ba? Ganahan ka na. Oh, Para na siya, Ma. Pila. 280. Sukdos. 280. Dapat awag din ani to ni nanay pag Okay, ayun na, pwede. Sige na. Kung ano siya, ma'am, palihog lang to. Mga 15 ka po ka na. 15 ka po ka. Sold out na na. Simon! Para na yung color ba? Ano? Lagi okay na na. Okay, ma'am, 15 ka po, ma'am. 15 ka po. Okay, sold out. Uy, daghal na kayo na. Wait sa diha. Kami ni sa Ayusin ko na good. Sakto rin ako. Sa, ang bugiro na kayo ka. Ikaw ang problema. Ako mo pa. Wala na ginip.
Di bagingan man kita, nagsabot ta biya ka na. Sabot ka? Kaya saan, dahil na natulog palitan ka itong boy? Kato. Ano ka na? Tip-tip, kuya yung nabuto ka rin brand sinatra kuya mo. Katulog. Okay. Pwede na ikaw na may balang pili ato sa istasyon na yung mga kuwan. Ako boss, paliton to nako mga bike laki para masanay. Bike laki. Kasi kata na. Bawang ang damo na. Oy, ngayon ang niyana mo, no? Ako'y paibaw ninyo nga pabuto nga among gipapalit ni Papa ni Mamerto. Nana, tuan niya. Hindi na mo makuha ito. Ha? Manguha mo, or masuktan din nato ang operasyon nga pabuthan na itong kasukan, kakahuyan, kasabutan, o magawas ang kanding. Klaro? Okay. Sindot na. Katong uban sir nga water sir ako lang kuhaon. Ako lang kuha. Ako lang mo. Ginagawa ka katong uban nga sa buhok. Iya mo. Para ba kay buhok? Naagamay. Sige, may problema. Basta ang importante, masugdan na to ang operasyon. Pero, Pataka na sir. yan na kay bata. Minor na, no? Tingnan mo, Inday? Ampik yun ha? Mika. Si Mika oh. Inday, Mika ba? Hindi, Cho. Ikay ako sa muna niya, kaning mga minors nga mo-appeal. Ikaw, nakaraba sa kay imuhang mga bata, o mo-appeal. Di na minors imuhang mga bata, no? Mundere minors. Ano ka ba sir? Minors utok. Minaw, Pataka ba? Oh. Kini mga bata, mga pagumangkon, mga anak, okay siya inay anak na mo-appeal, ayaw pa kaning okay siya ha? At tingali mga pungkol na niya na inoon. Okay mo gusto ko Grasya. sa pabuto ha. Kinana Lagi, pabuto lagi, mo. lagi. Oh. Ha? Anak mo sa kalibunan ha. Dili kay sangasa na lang. Ay Dadensyo, kitang tanan mag-amping gyud. Kibaw naman tang kuyaw ginang magpabutog pataka. Oh lagi. Pinakina kay kuno. Ito pag-amping ha. Kita na na din siya. Pungkol na niya ta. Kana na sinutupad kana. Inom ra ba na? Hubog na. Hubog kayo na. Inom ra ba na? Hastang pamantay Umahubog uy. na. Di na mamantay ng lain gud. Sige, ano lang mo paglalis ng munday. Nasamaon na to, ha? Kinahanglan nga ampingan na to ang mga bata kung mo-appeal mga ganit bantayan din din disgrasya. O niya, adto kita mo pabuto sa kahuyan, sa kasabutan, kaya nga tutuyo pag-auson mang kanding. Di ba? Sina ko ano na yung pabuto dito ni Mamerto? O siya, George, sige! Kuha ng pabuto. Ari sa sir. Sige. Ampingan, kailangan mo ato mo sa laing sitios, kabuyan, kubon, atok. Sige mo. Ako ato perdo. Oy munday. Oh, saban. Kanang una lang sa dito pauli kay napamisuran ni Matoy ha. Oh, sige good adto na ko. Ina lang dito mo sugatan ng mga tao nga nanay pabuto ha. Oh, wala sige adto na ko. Toy. Ato mong bahinon ang mga tao, dito magtap magusara ka dapit ha. May imo na siya ako. Aron di musik pabuto ba? Ha? Sir. Tanag ko. Kaya ako pa tong paibaw ng uban. Gala ka na! Yung langay-langay, hinay ka mo lihok. Hinay nakaglakaw, langay po ka. Ikaw isig tingsi, buhat saan? Oh, Aksyon! Trabaho mo ko sir. Lakaw na! Adto ako sir. Di mo kagikan, ma'am. Ito ko gikan ilang siya ni. Nay kay nakasinabot na sad sila ni Mano ba. Pero niya sa siya nga magpaduaw sa siya dito panagsa. Oh, maong yun. Yeah, may na siya dito. Oo, mayan to siya pagkaimutan ko. Ako galinoy kay nako-na sad ko ba nga mangita na sa tuglayan kasakan. Ano man? Aron di ni mo himong rason ni Marlon nga ni-star ko sa usa ninyo dinhi. Nga iya na sang gisip nga iyang mga tao. Uy, ma'am. Ayaw sa dali-dali upalhin, ma'am. Kay ni saan ko si Sir Marlon nga tukurang may balay. Unya, maminyo na niya sila lang. Ako naman lang isa. Na ako'y naununaan, ma'am. Si Pablo ba? Amo tong atuon ni Laklak, amo hangiuon nga. Ato ka star dito. Unya, kitang duha dito. Ug mosugot gal si Pablo, mag-uban kitang duha, ma'am, kay gaganahan naman ko ni mo, ma'am, kay vibes naman tanduha.
Bitaw na no, nindot sa namang nahunaan, pero ato din palayasos Pablo di ay. Lain sa kayo na imbes respetaran ko sa mga tao, mabati na noon. Naghiskot man gusto si Pablo nga ato siya sa Manila. Oh, abi ko palayaso na to sa Pablo. Bitaw na, nindot jud na mo nahunaan. Nya, sige, magpaabot-paabot na lang siguro ko, ana. Ayaw na lagi pagdadali, ma'am. Pabuta lang yun ang gayon. Endo kay dito ko ano, lungsod. Nawaday nga oh. So kabusog na ako akong piyan. Eh ako ra naghihiyak ko sa mga. Ito, lingon, nindot kay sa lungsod anday. Lagi. Yung ganang balik ito. Balik niya tawag mo ha. Manangit ang tatay atong ano sa tatay. Di pa to niya nakita. Uy! Kamu ha? Mga matiluanon mo sa gusto ha? Huwag may tahod ako! Itahod tayo eh. Sa tahod? Ha? Di mo? Sa lungsod. Giingnan tabihan mo ha? Nga ay mo pangadto? Nagtuman yung mas gusto? Isugot man si nanay tay. Isugot niya ako! Waman! Ha? Ako may tumana, dili inyong inahan. Kaya na inyong inahan. Hara na dili! Ha? Oh, oh! Gusto ka? Ako mo'y hari! Ha? Ha? Ako'y hari! O mo ba? Kung may kalibutan na natay. Ako lang yung inos nanay ha. Musumbong sa ka? Ha? Lugitan ka ng kalimutan mo. Kanay mong baba. Putlong mo na mo dila. Ayaw mo pagsupak na ako. Kaya ako, inyong amahan. Kamu anak na mo. Kinahanan mo, tuman mo na ako. Intindi? Oo nga, may gibuhat daw tantay. Palit naman si Flor o Radyo. Saan na, Jo? Ha? Hama na, Jo? Be, tanaw na ako. Hain? Tanaw na nito! Flor, tanaw ko ng tatay ah. Dikit ah. Be, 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 be! Haman! Ha? Haman! Hain! Kanatik ko. Hina ni ma. Tay, tay. Ay, tay.